Nag-unsa mo na dira si Papa, mura man nag-scatter. Hala, nanawag man to siya nako ganiha. Ingon siya para palit dog sudan, mangayo daw siya kwarta. Di kaya ba to iyang gi-scatter ang kwarta na kung gihatag niya? Matawag ko sa mga anak ba, kay mga ikong kwarta. Pero dili ko magsaba nga ako scatter. Ngayon lang ko kay inon, ako inon ipalit mo bugas. Pero di sudan. Tawagan na ka ba? Uy, namin nawag. Kinsa kaya ni? Uy, si Papa man din ni. Akong tubagon be, basin unsa kaya kinahanglan ani? Hello nak. Hello pa? Unsa man pa? Una ka nang padali ko bisag 200 lang nakbe kay akong ipalit og sudan or di bugas 2 kilo. Oh, sige pa. Tagaan di kag kwarta pa para palit ni mong sudan. Luya pod ni mo pa, oy. Oh, sige pa. Sindan ti ka sa Gcash pa. Sige na ka, salamat nak. Sige pa, bye. 1 hour later. Kini, wa gini ron. Kini, wa gini ron. Wa gini ron. Sus, Lo, si Papa lagi na Nagunsa din na siya dira, nagunit mo nagselfon. Ay, klaro kayo, nag-scatter na sa ni. Oh, nalipay lagi na si Papa dira. Oh no! Ah, magampo ko bi. Lord, tagai taon may higayon na madato mi Lord kay grabe nagid pa ning kamot sa kong Papa Lord na madaog sa scatter Lord. Agay! Ayaw!